Usa ka sakop sa Lapu-Lapu City Police nagpositibo sa surprise drug test. Kung makonpirmar nga tiggamitan gayud siya sa gidiling drugas, hayan mataktak siya sa serbisyo. Ani ang report. Confirmar ni Police Lt.Col Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga usa sa mga Intel Operatives ang nagpositibo sa surprise drug test sa 50 ka mga PNP personnel niadtung Nobyembre 8. Hinoon gipaabot pa ang resulta sa confirmatory test. Waton sa nato ang confirmatory, then mag-agad ta sa unit commander o sa mo ang city director. Pero automatically ikon gina siya, ipihaw gina siya while ongoing ang investigation. Isip kabahin sa due process, hatagan og kahigayunan ang naasoy personnel nga i-challenge ang resulta sa drug test. Pinaagi sa pagpaubo sa samang urine sample sa laing drug testing laboratory. Dili niya i-challenge, malagi na is undergo siya og summary dismissal proceeding considering grave ang offense na niya. Matag tuig ang surprise drug test sa tanang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police aron pagsiguro nga way ni usa kanila ang tiggamitan sa gidiling drogas. Apan by batch ang pagpahigayon sa surprise drug test aron di usab maapektuhan ang operasyon sa kapulisan. At least once a month lang, pero pwede kadaghan sa kuan. Especially kanang mga operatiba ginato atong gitanaw. Priority ginato ang operatiba considering sila mo na diha sa underground. Kaganihang buntag, kining 175 na usab ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Police ang gipaubos sa surprise drug test. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Meron Hina, Balitang Bisdak.